Baylo ko nimo, nga nung gibiyaan mo ako, nga nung imo kong gipasakitan, nga gibuhat mo unta nako ang tanan. Nga nung gibaylo ko nimo, nga nung gibiyaan mo ako, nga nung imo kong gipasakitan, nga gibuhat mo unta nako ang tanan. Kung gihigugma, wa nilain pa malimtan kong mga problema. Pagkauban ka, nganong imo kong giila, may Amerikano di ay kang uyab. Kasakit ning dugan ko mura gitungga. Nganong gibaylo ko nimo sa Amerikanong upaw ug ulo. Nganong gibiyaan mo, nga seryoso man kong nahigugma nimo. Nako malimtan ang imong binuhatan, kung nganoon say hinungdan nga imong gibiyaan. Nganong kalit kang nausap, may lain man di ay ka nga uyab. Kasakit ning dughan ko mura gidungga. Nganong gibaylo ko nimo sa Amerikanong upaw ug ulo. Nganong gibiyaan mo, nga seryoso man kong nahigugma nimo. Nganong gibaylo ko sa Amerikanong upaw ug ulo. Nganong gibiyaan mo, nga seryoso man kong nahigugma nimo. Nga nung gibaylo ko nimo, nga nung gibiyaan mo ako, nga nung imo kong gipasakitan, nga gibuhat mo unta nako ang tanan. Nga nung gibaylo ko nimo, nga nung gibiyaan mo ako, nga nung imo kong gipasakitan, nga gibuhat mo unta nako ang tanan. Nganong imo kong giilan, may Amerikano di ay kang uyab. Kasakit ning dugan